17 katao ang patay dihang nasunog human na bangga ang usa ka van ug usa ka 10-wheeler nga dump truck sa Antipas, Cotabato. Ani ang report. Makita sa video kini pipila ka mga residente nga misulay og duol sa nasunog nga van. Kuya, mabira pa to siya, kuya ba? Makita sab kini usa ka pasahero sa van nga galihok pa. Hindi siya kalihok. Taod-taod miabot ang mga bombero. Dihang napalong na ang sunog, makita kini mga nasunog nga lawas sa mga tao. Gipangdala sa ospital ang mga biktima apan usa lang kanila ang natabang. Sumala sa Antipas Municipal Police, 18 ka tawo ang sakay sa van nga nasunog. Ug usa lang ang nakalingkawas sa makuyaw nga kahimtang nga matud pa kanhi kapitan sa Barangay Luhong. 16 fatalities to yung nandoon mismo sa accident area po. As of 6 p.m. kagahapon, misa ka ngadto sa 17 ang kumpirmadong patay, kinsa nailhan na sa otoridad. Lakip sa namatay ang duha ka mga bata nga nag-edad 5 ug 6 anyos. Nasuta nga ang maong mga biktima, pulos residente sa Antipas, Cotabato. Sa investigasyon sa kapulisan, padulong Kidapawan City ang van. Gikan nag-pick up og mga pasahero sa Antipas. Apan pag-abot sa National Highway sa Purok 2, Barangay Luhong, kalit lang kining nasungag og nadaro sa usa ka 10-wheeler dump truck. And yung dump truck po is galing po sa bayan po ng President Ruas kung saan may karga po na sand and gravel po. And actually, binubundukin po itong dinaanan po ng truck at saka ng van. Yung truck po is pababa. And yung van po naman is paakyat po ng bundok, no? And kung ito, pakurbadang portion po ng bundok kung saan nawalan po ng control yung truck driver. Sumala sa driver sa truck, una ang hitabo. Doon na matud pa siya'y nadungog na nagalaguto sa ilawom sa iyang truck. Ang sabi po ng truck driver, no, based po sa investigation and interview namin, na nawalan talaga siya ng control, no? Hindi na niya makaya maneuver yung truck, dahil sa mabilis na po yung takbo kasi pababa na po. Sumala sa kapulisan, gumikan sa kakusog sa impact sa bangga. Mibigay ang gas tank sa van. Hinungdan nga dayon kining nagdilaab. Nakakustudiya na sa Antipas Municipal Police Station ang driver sa truck ug nakatakdang ipailawom sa inquest proceedings. And nakapag-prepare na po yung investigator natin, no, for case against the truck driver. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao ug kuha ang pahayag sa pamilya sa mga biktima. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.